So hello guys, welcome back sa isa na sa nato ka vlog after a month no nga wala ko i-upload which is tungod kay busy tang tanan sa online class and sa mga responsibilities nato sa atong academic life. So today no, brown out kayo dire ko lang sa kalam. So unsay mo mayngon nimo Boss Rowie no sa atong hiwagang Doreko number. Siyempre, happy ta kay. Nana po ng schedule na walay late daw sa Doreko. So, shoutout na sa Doreko o ambot na lang dyan. Dili na to kalimtan ang PL. DT ay the best duo ever. Sa mo to no, brown out diri guys. Pero pasalamat mino kay nagpalit si Mother Earth aning mahiwagang murag mist fan nga naka-battery siya. So kung walay kuryente no, okay lang kay naga po electric fan so dili igang. So mas nindot karon no kay so nag-ulan sa labas guys. Nindot kayo no kay para dili iga ang atong brownout journey. So since brownout no, na-post ko na ni siya sa Twitter. Gamit kay ni siya guys. Kaning power bank plus prepaid Wi-Fi nga sa Globe or sa ano na prepaid Wi-Fi. Makapalit mo aning nga cord sa Lazada or Shopee. So 12 volt to 5 manata ni nani sa Shopee or Lazada guys, tag 100 plus lang ni. Pero kanina palit ko ni sa akong friend, shoutout kay Colin Batad no. Sabi ka hassle hard na online seller. So bali kanino makagamit mo sa inyong prepaid Wi-Fi without kuryente. Basta kay ang inyong power bank na guys sulod. So bali mo na mong gamit no, paload na lang namon ni. Kay para maka ano gyapon mi, nagapon mi fast internet. Biskan brown out. So aside ana no, na nag-deliver og tempered glass. Uy, niabot ng tempered glass pero wala pa gyapon ang phone. So bali, at least isa-isa nag-abot ba ako mga parcels. Pero ang isa ra ginahulat na ako no kay kani nga parcel which is fragile. So bali, kani guys, mag-unbox ta og iPhone 12 Pro. Sa akong previous video no kay nag-ingon ko nga dili na akong palit og iPhone 12 kay ang gipili na ako nga paliton sa akong savings is ang kanang camera nga M50. But then no, kakita magug ko og installment didto nga for 2 years no. So bali ging ato na lang tapos bali ano lang, hulog-hulugan lang ingana lang. Kay para pod dili gud bugat ang ato bayang main source of funds di ay ato ang mga online stuff kay ipon jud baya. So, if kanang murag i-straight na ko siya, dili na ako kaya. So, mas better of installment kaya pa maka-find pa ko og ways na maka-earn og money like every month. Mo to, naka-decide ko na siguro mag 12 Pro gihapon ko. Na magoy times kasi mag-vlog kung kanang dili dapat dako ang camera, dili dapat makita nga nagod. So, muna ni siya no. Sa mga gusto mo palit diha, not sponsored by the way, pero pwede na mo palit og installment sa Power Mac. 0% interest mga sir. Wow, daggan kay box si butang. So first nato nasa box no kay kaning Power Mac nga bag which is thank you Power Mac for including this. At least nako iguan souvenir no. Tapos wala na ilain sa box kundi ang box lang sa iPhone 12. So bali dara iPhone 12 guys. Sa mga wala kabalo diha no. Mo ni akong pinakauna gyud nga iPhone. So bali ang akong tang plan last year kay mag-ipon ko for 11. Pero niabot na ang 12 and suddenly amazeballs kayo no kay nindot kayo ang mga specs. Actually guys before every year ko nagapulig cellphone kay tungod naga-improve mo ko ng camera tas camera kong tuyo og processing speed or performance sa phone. So since kani nga cellphone no nga grabe na kay kabatak og power, so di na ako na siya pulihan og mga pila pa ka tuig siguro. So muna ni guys ang iPhone 12 Pro 128GB Pacific Blue. So let us start the unboxing mga guys. So bali guys, mo ni ang box sa iPhone 12 Pro. So bali pag open na to guys kay mo ni ang pinakaunang mabungad sa inyo no. Grabe kasinaw. So bali grabe siya kasinaw dire guys no sa kilid. Ako na siya sa kilid stainless steel. So bali lig-on jud siya kung matagak. Unta dili siya matagak no. Unta di gini matagak na phone. So bali nag-order ko og case aning iPhone 12 pero pa siya niabot kay overseas siya. Nasa box kay typical manual. Napay manual? Ay wala anay manual. Manual SIM ejector tool mas tawag ani. Tapos, isa ra ka buo ka, Apple nga sticker. So, amot lang asa na ito siya butang, no? Aside, kay kaning iyang Type-C to Lightning. So, bali, kanilang ang wala na charger. Shoutout Apple. So, going back, no? Kung manatag-unbox sa itong iPhone, grabe, dali ra kay itong unboxing. Kaya wala na sulod ang itong box sa iPhone. So, bali, lightning cable ra, sticker niya, manual, o
SIM ejector tool. Apple lang sa kalam. So, iPhone 12 sa likod kay triple camera no, isa ka wide, isa ka telephoto ug isa ka main camera. Wala na siya macro no, isa ka lidar scanner di ay kani lidar scanner ug flash. So, nagawonder no na Cobs, ganan makag-itom ngano wala man ka nag-black. So, bali graphite or black day nga color walay available. So, available kay kanilang tas nice po ang Pacific Blue no actually. Ooh, shiny shiny. Buta na ko siya tempered glass daan no, bago na ko siya i-start. Kay lisod na og basi pagmaon sa Bali, ang problema na to ano karon guys, no? Kay, wala tayo charger. Ang charger man gud kay wala pa ni abot dire. Bali, nag-order po ko sa Lazada, no? Charger, dili mag-safe charger. 20 watt fast charger nga. Itong ulo lang gud ni adapter niya. Mura tong ipalit. Na naman tayo cord. Start na to itong phone. Hello. So, Face ID. Kuyawan yun. First Face ID complete. Continue. Move your head slowly. Second Face ID scan complete. Face ID is now set up. Kuyawan eh. So guys, so muna na ko siya set up and all no. So welcome to iPhone. So sa sample shots guys no kay mag-take og picture sa camera kay mora man ata ko ma-test right now. Kani nga picture guys kay mo ni ang wide na ano photo tas main tas zoom. Actually no, ang kuha lang aning iPhone, nice ang iyang quality pero dili nga nakada ko ang resolution sa ilang mga pictures. Roe, ali daw, testingan na ako ng portrait. Ay, lihok. Wow! Wow! Amazing! Woo! Let's go! Abi yun ako kuan, pangit siya sa pag-portrait pero murag after pila ka seconds kay iya pa din gina-scan ang palibot. So bali, gina-process pa. So far no, mo pa lang to atong ma-testingan sa atong iPhone 12. Dara you better try this kay Xiaomi number 1 man ka. Sige daw, i-check daw na to bi kung asa mas klaro kuha. Daw na to kung unsa ang kuha sa iPhone o ang kuha sa Xiaomi. Mo ni ang original nga picture. Mo ni kuha sa iPhone nga i-picturean nako na. Well, sana all. Klaro gid siya kayo. So sa pali ako sa imo magbili ka na. Pero gwapo gid siya. Ay na, Apple baka naman sponsor. Apple, baka naman, sponsor. Bikini man. So anyway, no, mora to karon guys, no. So thank you guys for watching, no, and if you like this video, don't forget to like and subscribe to my channel, guys. So see you on my next video. So bye.